Kabalo ba mo nga ang barangay Ambago gipanganlan kini gikan sa kahoy nga ambago? Ang barangay nga puno sa kasaysayan ug tradisyon nga nagpakita sa ilang kabilin ug kalambuan. Ang barangay Ambago nahimo kining bantog sa ilang mga produkto sama sa nipa ug unaw nga gikan sa lumbia. Usa kini sa mga importante nga sangkap sa paghimo og palagsing. Kini nga mga produkto ang naghatag og dakong kita sa among mga residente. Ang barangay Ambago usab usa ka puno sa mga lamian nga produkto nga gikan sa tubig. Naglakip kini sa kinhason, banisil, suso ug tuway. Ang pagkaon sa humay ug mga kabibi kay walay urob sa mga lumlupyo dinhi. Ang barangay Ambago kay usa sa mga proyekto sa lungsod nga nagpakita sa ilang dako nga kalambuan. Kining mga tribo nga gipanguluhan ni Dato Lapaknon nga nag-organisar sa barangay Ambago aron mapalambo ug mapanalipdan ang ilang kabilin. Apan, nahibal-an nga walay lisensya ang mga kalihukan sa kaning tribo. Maong nawala ang mga dato nga naglihok sa pag-organisa sa atong barangay Ambago. Karon hatagan mighigayon nga makaistorya si Honorable Danilo Cabilan, ang among punong barangay diri sa barangay Ambago, aron makig-istorya kung unsa gyud ug aha gyud nagikan ang pangalan nga barangay Ambago. Ang pag-uswag sa barangay Ambago nagdala usab sa pagkawala sa ilang kultura ug kabilin. Wala nay nabilin nga kultura nga nagpakita sa ilang herensya ug tradisyon. Tungod niya, daghan minatun-an ug nahibal-an na mahitungod sa barangay Ambago. Ug matod pa niya, ang kasaysayan sa barangay Ambago kay usa sa mga gapamalandong sa pag-uswag ug pagbago. Bisan pa man sa pag-uswag sa teknolohiya ug ekonomiya, kinahanglan gihapon nga atong ampingan ug ipadayon ang atong kabilin ug kultura.